Dula diri nga ibutang nila nga. Ani challenge sa kuha in town oy. Uy, Pags! Kumusta man ka diri? Kita bitaw ka nagdula-dula. Unsa man tawhana ni nga pangbata man ni diri. Ay pagbuot kay wa ko lingaw. Kanang Paps, tabangi ko ba? Gusto jud kong balos ka damulag ba? Ay sus. Maura din ay problema nimo kuy. Dali ra kay solusyon ana. Tabangi gani ko no. Stila nimo kuy. Ay nako gasula. Kaya ra nimo nag-ikaw ra. Kaya nga. Dako kay tuglawas. Mao gani na koy no. Advantage kay kagukod-gukod ato. Nang style mo ato tripan nimo pagukod-gukuro nimo si mo. Dili gito kapas imo ha. Uy, tama bitaw no. Ihinay kito mo dagan. Mao gani no. Ikaw na diskarte unsay trip nimo siya ha. Ay, kabalo na ko, Paps. Sige, atos ako. Thank you, thank you. Bulok jud kay ning bataan nimo samok-samok ra. Mingawa karon kin uy. Sakit rada ang di kuyo aron makabalos ni siya. Tuwara ni ginahinay nagkamang oh. Sa kag bagwag ko dapita no para mabibo ni. Na, ay pag wed ra. Wa jud makapuhong nimo, hasta nimong dako ah. Alangan nino kayo. Pirtigyong laaya. Kani, murag makabalos na jud ko ani. Ya, dukol nas damulag oh. Skin-kin jud mapasanginlan na ba. Ay si pangdukol lain bigyan na karon. Unsa ka? Kalit ning tawanan ni. Kalit-kalit na daw, truha parang di ba buto ginang naong nimo. Black ay di skin kin ron. Gahi gid kag ulo ha. Ay, yatiyang damulag oy, manumbag na kay tugan ka sa mong papa. Na, daan pa ko. Black eye gyud oh. Tugan dito, tabang pa mo duha. Kusog kay ka man trip ha. Ano ako? Black ay nagigisa nakabalos na jud ko. Yati kan si kuya ka, ikaw di sig pangapa ka. Dili manggut. Yati ka ha. Na, tuwara gigukod na. Asa kan sila padung ba? Di ka gukod. Tambok tambok tambok. Kukura ko. Tambok bitaw, madakpan ta karon, gupok gyud ang mangipo nimo. Tuwara, isungog-sungog na. Patay jud ka kuya, ay lang jud pasakop ana kay kung masakpan ka kanang ipon nimo nga daot horot gyud na. Oh, sige, oh, kani, kani. Oh, sige, sige. Oh, Putay tuwara gisuungan sila lum. Gisipaan ang itlog sakita na uy. Yati kan si kuya ka, sakita sa akong itlog oy. Ay jud pa kang diskarting di kuy oh. Ah, sakit no. Mo ni tagam nimo, baboy. Eh, masakpan lang jud karon ba, di jud ka magmahay. Oh. Matay, magigdahigda sa siguro ko damula ko, eh. Murag kalanganin, mga kamugukol sa kuha. Ah, boylo, boylo. Hagoy tuwara sa damulag gihangak na. Wala ka kukod. Oh, mo na, hangak no, kaon pa. Anak koy, tupsar yung maayo koy sulsuli. Kuy, papalsa raw, kuy, kausa lang ba? Kausa. Ayay, kay ka, bleh, baboy. Ayate ka mata ka, nara jud kay adlaw sa kuha ba, di jud ka magmahay ba? Ako nilak. Uy, yate jud kay gnao. Pantay ka mata ka. Bilak ko na. Tuwara, nihilak na yun. Nakabalos na gyud ka koy. Maayo gyud kay kang mataa ka.